Hello mga kabisdak. So niya na usab ka karon sa atong sugilanon kon ako ang pasultihon ang atong magtatampo karong adlaw nagngalan og nato. June 23, 2026. So na problema kini siya sa iyang asawa nga usa ka ahente sa purinarya kay nagkabulyaso man ang ilahang trabaho. So mao ka na ang sugilanon ni nato. Ubani ko ninyo sa pagpaminaw sa maong sugilanon kon ako ang pasultiyon. Kun ako ang pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka mosiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon. Hi! Hello mga kasama, kiniga po ninyo Kuya Jewel Bensi, kaumusta kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang magkiksun na mga kasama, hawhagong kamong magamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga nato. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Nato. Kini akong asawa ba, ahinte ni punerarya. Nagkamol gitaon siya mga tabang-tabang taon sa mga kalisod. Pero, naunsa bang na problema ni mo noon ko ading style ni noon niya nga ahinte sa usa ka punerarya. Kung nga nung na problema ko, no? Inaniyon ako pagsugod ang mga panghitabo, ha? Okay. Pare, draw. Pare, draw. Kantatabi, kay murag laay, pamati, aros kalibutan, porting inita. Grabing El Nino. Ay, kanta ka dong, Drove, Sige. kanta nga, handumanan sa gugma. Kanta ng Greg Makin, buhi pa ba si Greg Makin, dong, Wala, uy. marag patay na, no? Wala. Kung kinsa to mga kaliwat ni Greg Makin, suod mo na nato sa una. Si Robin Pinyones. Masing nga matay na ni. Kataon ta niyang gugma nga, kaning handumanan sa gugma dong. Kung sa may tuno na. Karang, ang kanhitang gugma, ang kanhitang gugma, di ko malimot. Okay. Ang kanhitang gugma, di ko malimot. Bisag na hilayo, ikaw ning dughan. Ang kanhitang gugma, may handumanan, ug masakit ang panahon kung handumon. Urang kita kuha sa dato na. Urang timing kayo nga, tulor ka bukod, so tulor ka bukod. Di ba daw, Dro, ha? Susunod. Okay, pre. Alright pa? Alright, ano ba? Alright, kay pre. Murag di tinuod, pre. Murag plaka. Ang atong mga naw, ang atong kanta. Ang atong naong. Abay kong nagway. Ngamum ka, pre. Ikaw ba? Murang imong naw, murang plaka. Ay, nga pil taon, mandamay taon sa imo taon, ay. Oo, katawal ka. Ngabungay mo ng imong style. Wala, pre. Pagulong yung tungod, pre. Kay Kisa may, babinaw niya, kisa may namatay. Stage 11 na kong ka. Ha? Ikigi pa kita. Stage 11 na ka. Pre. Joke na, pre. Tanaw, pre. Joke na, bebe.
Ay, kanang nanaog. Kaila ka? Kamay na, ura na. Kaila ka Kaya na? naman ko anak, pre. Kaila bitaw ka? Ikaw, pre. Nagkaila ka anak. Kung Ay. sana. Uy, hala. Muro kaila po ko na. Uy, hala. Bida, no? Ako na kasawa! Bungo, tito. Uy, hala. Ah. Naday ka? Itutukan. Party Peds? Ay. Itutukan mo ni May- Magmayo na unsa. Maayong adlaw diha ni mo, Mari, oy. Nindot lagi kag service, Mari. Ay, sa amo na ang kumpanya. Unsa di? Kumpanya, day? Unsa kumpanya? Nanakas po nila. Dili, uy. Sa ako nang gitrabahuan ba? Na naman ko magtrabaho sa punerarya. Usa man ko ka ahente. Usa ko sa mga ahente. Kasuday ka dito, day? Oo. Bida. Haya-haya ni mo, Mari, no? Yahi bitaw. Pasud na ko diha, Mari. Ha? Gusto kong usod. Oh, pwede man. Masod pa man ka sa lungon. Di, yung trabaho ba? Pasudla ko diyang trabaho. Ay, nagsawa, sudlas lungkot. Iwom na ikusok lang sa buhi pa. Kawala ba, kanang isang bantay las patay, nga di mo lakaw. Siyal tig bantay. Sa sipin ang yapri, uy. Hakas ni mo yung bantayan pagin ng minatay. Bantayan pagin na siya. Nga patay naman na. Bida sa nimo. Bantayan, gina, pre, kay mulakaw, pala noon din bang nangid. Babaw, pangitag na matyan sa ilang patay. Ay, kanang pero mangutanan sa ako sa among manager pre ha. Party Peds, okay? Para magdungan, basi ka nang magdugang pa siya og mga tao ba niya, ipasuda ka. Ay, salamat taon, Mari. Di magkakamahadlo ka makakita og patay. Patay na na. Mahadlok pakid ka. Mas kuya ang buhi kay musukol. Mao gina, pre. Sige pre, ingnon ta lang unya ka pre ha. Okay, salamat kay Mari. Timing nga sa naktak og tao nga mong ang gitrabahoan sa akong asawa. Taon mo to nga nakasuod ming duha sa akong asawa. Kunya gitrabaho mi sa Porleraya. Unya, nag-istorya na mo ang manager. Sir. Sige, samtang wa mo mo'y patay nga ihatod. Hinahinay sa mong panglimpyo din niya kay atong janitor absent man. Absent. May problema, sir. Sir, kami na bahalang limpyo din, sir. Kami rin bahala, sir. Bisan apilon pa na mo naglimpyo ng mga minatay diha. Okay ra kayo, sir. Sige. Nahala, kamo na'y bahala diya ha. Pre. Tagsaon na tingog na, marag patay. Pre. Sige, ungo ito yung tingog. Di ka to sumbi. Pre, ikalilimpyo ni kay adto ko spikas, ha. Sige, pre. Ako'y bahala dire. May gilig pasutan, mismo asawa din, hida. Kantisan. Hinahinay ko palimpyo na rin, kay, bida. Ako nalay tayo trabaho na din, Doon namin trabaho. Kamtay trabaho, di anhin lang ta. Uy, asa mo dito mga silhig na ni? Asa kagibutang? Anya dong, kumusta naman inyong trabaho? Okay naman, day. Gilaay, gilitaon ko sa trabaho. Taon kay, ay patay, ay. Papa, may patay, trabaho na mo. Unsa ko'y way patay? Kadagang patay dito sa sud. Ani ba, ambot ako'y pasabot, wapay, gikuha nga patay. Okay. Pero, kuhan, lihok mo po sa dumi dito. Bisag, wapay patay, limpyo mo sa dumi dito. May nuoy, uy. Basig ugma, nanay ko haon. Kay dito ko ganina sa ospital, na may dagang himatyon dito. Ako tong pakuhaan daan og insurance. Mao ba day, inana din na. Anak na, uy. Sige dong kay mapahod sa kadiyot ha, kay may lakaw pabaya ko, may appointment ko ron. Nasad may meeting. Sige day. Ako kay recruit sa kong asawa ay kay maayo mo sa imong kumbinser. Unya, ay day, ano tayo bisita di ay? O dong, nag-inquire ni siya bahin sa insurance. Ay, sir, akong bana di ay, sir. Ay, may ngadlaw. May adlaw, sir. Insure na po rin ng inyong bana, ma'am? Ay, oo, sir, uy, insured na siya. Kay naman na siya trabaho, naasa na siya magtrabaho sa punerarya pod. Na siya libre nga lungon, just in case. Mo ba? Yes, sir. Kining insurance, dili man gud ingon nga manungot ano or unsa pa diha. Kini siya pagpangandam ra man gud ni kay hibaw na ka, halos tanan na bayad. Mao bitaw nga gi-offer gid namo sa mga tao agig pagpangandam gid, sir. Parehas nimo karon mokuha ka sa mong insurance, pananglit mamatay. Ay, sir, pananglit na, sir, ha? Kaya di maganato mahibawan, o asa ra takutob. O di sa gud ikalimot, nga kitang tanang tao din is kalibutan, mga matay, magita, di ba, sir? Pero mao lagi na, sa makauna lang.
Di ba, sir, no? Oo, bitaw. Dili mo sad sa pag-unsa, no? Kanindot anang imog yung gipangandaman gid imong kamatayon para inikabot sa panahon nga bawion na ta sa kahitasan, di na ta maglisod. Aw ang mahabilin, di na maglisod kay narabay uban tungod sa kalisod. Wa gyud taon masud bisag sa banig ang minatay kay wa lagi kwarta. Mao ba kanang wa kapangandam ba? Bitaw, no? Yun sa naman to nilang patay lang, day. Yun sa naman to. Ay naningkamot ra gyud in taon ang minatay sa pagkama nga maabot sa sementeryo. Luoy kaayo sir, oy. Pero mas luoy gyud tong wa kaabot sa sementeryo. Naday, wakabot sa minteryo? Oy, katong ni kama nga wa katultul sa sementeryo. Ano naman, nasaag? Nasaag. What? Mao nang lahi ra gyud kon makapangandam ta, sir, di ba? Pananglit ikaw no. Ngibaw ka nga lisod kay imong mga anak. Di ikaw na lang yung maningkamot. Maningkamot ka nga mokuhag insurance. Lungon, nya yuta sa menteryo. Wa na, inikatutyo ni mo, okay pas alright. Kay og pananglit, way mo atiman ni mo. Naaman ming taga-insurance, sir. Kami na'y mulihok, ana. Ipahimutang gid ko na. Kamo ikaw, ipahimutang jud ka namo kay beneficiary man ka namo. Nya pananglitan ikaw akong beneficiary sad no. Ikuha kag insurance. Inikatutyo sa nimo, bisan og wa pay mo atiman nimo nga tagtungod, kami naghapoy bahalang mohipos nimo kay naa man kay insurance. Nindot. Nindot mo lang, sir? Suwayi, sir. Kasi yan. Suwayi ko ang insurance ba? Aw. Basta lagi, sir, di jud ka magmahay, sir. Kay bisag buhi pa ka, ang serbisyo namo naglihok na. Di pareha sa ubang insurance company nga huwaton pang mamatay ang ilang client. Aw, nindot ang inyo. Ay nindot ka ayes, sir. Oy, sir, sultihan ta lang ka ha. Wa pagipatay nga nibalik namo diri aron sudyaan mi. Sir, tinuod na, sir. Kay og dili pa maayo ang among serbisyo, wa na oy gipangkag na mis mga kliyente namo, gipangmulto na mi. Pero tungod kay maayo ang among serbisyo, sir, wag gipatay nga nakaako og balik namo dinhi aron multuhon mi. Maayo. Pakpak, sir. Mga karon, sir, akong tambag nimo, sir. Kuha ining among insurance kay limited ra na baya ni. Ha? Mau ba? Sige, mukuha ko. Good! Pakpak, sir! Sige, sir. Nya samtang maghikay ko sa imong filapanan, kanang order sa diha, sir, naman tayo libre nga snacks. Wow, may libre na mong snacks din eh. Ay, syempre, pastilan kami pa. Naunsa man ka, sir. Sir, unsa na yung lunguna ang imo, sir? Katong special o ordinary lang? Also may diferensya sa special o ordinary. Ang atong special, sir, kay nindot kaayo. Nindot kay ang lungon kay aircon. Wow. Yes! Pakpak, sir! Aircon! Unya, sir, naapag yung stereo, sir. Stereo, ha? Kabantay ka? Unya, ang latest kita mo, sir, nga among ika-offer sa among lungon is free Wi-Fi. Nindot good. Bisag testingan pa nimo, sir. So, ay higdaan na among lungon, sir. Di ba? Di na kaganahan mo bangon. Try! Wow, ha? Lagi, sir. Legit kita, sir. Kay nindot kay higdaan ang among lungon. Ang ordinary di ay? Ang among ordinary, sir, why aircon, why stereo, electric fan ra. Pero na wifi. Wasay wifi, data ra. Wow ba? Sir, sige na, sir. Unsa man, sir? Unsa mag-iimo, sir? Special o ordinary? Special lang. Good! Pakpak, sir! Haskang hurotas believe na ko nimo day. Mayuhag yes. Ay, Mayo. sus. Ay kam data Ako customer. pa? Ay kam kumbitser. Ako pa, pakpakan, be! Dali, pakpak. Ay ngawta. Ato. Ay, sir, kayawan ko di mo, sir. Nagtigli. Kaya ko sama, sir. Atuan ninyong sisinsi. Kay ito ay patay ng inyong kuhaon. Okay, sir. Pauba na lang si Pedro. Okay, sir. Pre. Kaya to. Mga snacks at takadiyot, pre. Uy, Ha? mga snacks at ta. Snack? Hmm. Oh, yeah. Saan na to nga? Saan itong sugo na itong sir, be? Gusto ko magana, uy. Di bigla na mo dagan. Patay ng good na. Oo, sa nono. Mga snacks at ta, uy. Para ba ta snack niya? Gutong na ba kay ko? Asa tas na? Ha? Ngita lang tadi na. Yes, nahan ay ngita ta. Sige, tara.
Busugan ako, oy. Ay, nga, tanan, diretso ta si Simsi. Ha, kaya naghuwa ta ron to na itong mga patay. Tungtong-tungod sa mga terror. Tana. Tara! Kinsay, Rebecca Baligwat? Asan is Rebecca Baligwat? Ako, sir. Ma'am, taga-punara yun. May katong gikontakta ninyo ba? Ni Amiron, kay kuha naman patay. Nga, amo na doon dito sa, nahimutangan ang minatay sa lungon, ha? Itong mga punarya. Ikon sa kanino mo namatay, ma'am? Ako nang bana. O, yung din mo na. O, siya namatayan na naman. Ay, wa pa rin ka mahibaw. Di ba, gisultihan ta naman ka? Sige ka na malagbalik-balik. Ha? Oo, din, o. Sige na. Kuhaan na ninyo ang minatay. Release paper na ma'am, ha? Di ba na ito makuha taon wa itong release paper taon? Meron na taon ninyo hospital ba? Okay na? Oo, mana. Nga sa yung release paper, ma'am, kay ako na ipakita sa gwardyo. Huwag mo katagay. Gwardya ba? Gwardya. Oo. Kuha ka sir, ma'am, taon. Probida. Utan na, o asa na mo, kuhaon ng release paper, kay kuhaon sa na mo, ingna nga, taga-punerarya, kuhaon ng minatay. Okay, dito sira ako sa atuon. Ano kaya, ma'am? Probida. Asa mo ka to sila magkuha taon sa maong release paper taon? So, pagkuha ni patay uwa to. Kani ay. Murag mao ni. Iputos na panapton. Itong puti Ay, excuse me. Ika mo itagtungod aning minatay? Ako, di ba unta nga naman? Waon man unta namo ning mga minatay. Mga minatay usar man patay. Among katong sa among purinarya. Ikaw ba, mura magkakauban ako. Ano sa priha mong tingog. Isnani to. Sadali ka no? Saman? Ano eh? Kinsa kasi tagtungod ka? Di lagi taon. Tagtungod ko taon. Di rin ba taon ng ano? Kuhaon na ninyo? Taga-punarya di ka? Taga-punarya ka, ha? Punarya, oy. Punarya yung tingog sa kukuyog na. Ha? Kinsa ba? Naku magtagtungod ka, dili ka tagtungod, sir. Adi, taga-punarya po ko. Nami aron kuha sa minatay. Usay ka mo. Kami mo kuha sa patay. Oy, amo ng patay. Ha? Oy, sa inyo, binapaka ng taon kay kami gikunta nga na taon nga mo kuha ning minatay na unsa. Ayaw paghilas-hilas diya dong. Kanang inyo punera nyo, wag yun na mailhi. Probida, lasa ni mong biyuta kay, ha? Nga naman taon ka? Nga nung inyo ang punera nga, sikat na yung punera, kaila din na. Tarong diya, ha? O saban? Nagbinuang di ko, ha? Hoy. Alang sa imong kasayuran dong, kami ang numero 1 pulinarya dinis atong dapat. O sabi nga sa puninarya ninyo? Ha? O sa puninarya ninyo ba o sayangan? Sandayong Purinarya Homes. Sa? Sandayong Purinarya Homes. Kaya sang inyo, unsa man na inyong purinarya sabi. Ulihor puninarya homes. Ulihor sa Kasi homes ka. Kada inyo. So yung mga promosyon na, mga special offer, biyon sa man? Uy, kami. Sige, Uy, kaning amo, na ami special offer. Buy one take one ni. Buy one take one among lungon ya. Naamo ana. Ay, bida, karaan, special offer, babatikwan. Unsa lagi inyo? Naami offer nga patay to de, lubong to baro, kamo. Namo ana, di ba wa? Wa nila mi inyong special offer. Oy, basta kay kami ang mukuha anang minatay. Amo ning minatay. Kami ang moserbisyo ani. Sige. Suway, di ba pakulatan ka sa kauban ng pareho mo tingog. Ha? Kagupot ka na, suway. Sige. Naunsa na. Suway! Nausa na mo sila. Nag-away naman lang sila. Sige, kuha! Sige na. Kuhaan na ninyong... Kuha lagi na ninyo, di ba? Bida, magkagupot. Pedro, arin ko. Kuha na nila itong matay. Minatay, dali na. Amo ning minatay. Oy, amo ning minatay. Hawa lagi ni, ha? Kami tayo i-contact tayo ni Stagtungod. Doon sa mga. Kami taon, oy, kami. Uy, na ba? Dali, Peds, biraha, Peds. Nagluto ng minatay. Ay, nagtingo, Peds. Pariha mo tingo ka ning bayot. Mangingilog mo patay, ha? Ang bini. Unsa? Hala, pre. Oh. Ang patay na hug sa saw. Oy! Rita, Lagyan mo sa mga na kumbana yung taon, oy! Nga nung na naman sa sahod. Ganoon ko, bro,
Patay ta ni pre. Mga animal mo! Ah. Ikihata mo! Uy. Ikihata mo! Patay ta ni pre. Patay ka pre. Mao niya mo problema taon sa akong asawa taon. O ingon man sa akong partner si Pedro nga parihag tingog sa bayot nga nagkuha sa natay. Gikiha man yung taon eh. Kaya amo ko nung binastusan taon natay. Sa ito bayot nga taga-pikas mo narariya mong ilog minatay. Saon man na mo. Di kami pa-football taon sa mong itrabawan lisod na ba kayo panahon. Palihog tabagi ko. Usaban ko kamoy pasultihon nato.